Mga kabarangay, kininausab ang inyong Papa Cholo para sa laing sugilanon sa kinabuhi, gugma ug paglaom. Kini ang Barangay Love Stories di na matag storya usa ka kahayag sa atong mga kasing-kasing. Dali, maminaw ta. Di na mawa sa atong kinaiyang mga Pilipino ang obligasyon nato sa atong mga ginikanan. Isip bayad sa ilang pagpadako nato. Nga mahatagan nato sila sa ilang mga panginahanglan kutob sa atong maabot. Ikaw, makaantos ka ba nga di muhatag sa imong mga ginikanan? Mayong adlaw mga kabarangay, anianaw sab kita aron mahatagan atong pagtagad kining suwatampo nga pinada sa usa ka daga nga nagpatago sa iyang kaugalingon sa ngan nga Jonah. Dear Papa Cholo, palihog tagwalan ko sa ngan nga Jonah. Bugtong kong anak. May hinungdan nga di gyud ko makalikay nga mao'y mamahimong breadwinner sa among pamilya. Wa ko mo reklamo tungod kay nahibaw kong akong obligasyon isip anak ang pagtagad sa mga panginahanglan sa akong mga ginikanan. Saksi ko sa among kalisod og nakita ko ang mga paningkamot sa akong mga ginikanan nga mapaeskwela ko nila. Naningkamot kong makahuman og kurso aron makakita og maayong trabaho. Sa usa ka call center ko unang nakatilaw og sweldo. Nakasud ko isip HR Recruitment Associate. Di pa ko malimot kung unsa kadako sa akong kalipay sa unang higayon nga nakadawat ko sa akong unang sweldo. Gipalitan ko dayon og lechon roll ang akong mga ginikanan niadtong higayuna. Nahinumdom pa ko sa kainit sa akong paa nga nagsabak sa lechon roll samtang nag-commute ko sa pagpauli. Di sab na ko malimtan ang katami sa pahiyom nila ni mama ug papa samtang nagkitkit sa panit sa lechon. Malipayon kay ko nga nakapalipay ko nila. Parehas sa kainit sa lechon ang kainit silang pagpasalamat nako. Ilabi na kay nahibaw sila nga dako kaayo ang una nakong sweldo. Lingawan ako sa lechon. Ay, Kaya nga naman dahil dong Rufino. Joker dahil kang lechon nga nalingaw ko man. Mulang. Lingaw ka kung nakit-kit ining panit sa lechon. Ay, as kag nagdahom ba ko nga makakauna tag lechon rong gabi una. Huwag gid mo magtuo nga makalitsyon taron pa no. Ay, nagtuo ramang good medyo na nga imo raming i-date sa imong sweldo. Lechon manggod di ay. Oy, Juna, ayaw yun intaw no na nang uyab-uyab na ka. Kay maora na'y makahurot sa imong kwarta. Ay, kagrabe sang mama. Makahurot gyud. Wa pasab noon na sa kung huna-huna ng butanga maoy. Magdagan ang mga laki diha ni mo, oy. Labi nagmahibaong dako kag sweldo. Ang mudagan sa palayo. Saon naman lang kon gwapo. Wa na, patay na taan na. Ay, Kamo manggid mo akong priority ma, pa. Kadagang gwapo sa college pa lang ko Pero wa pa nang butanga sa kung huna-huna. Kamo gyud mo akong unahon. Kutob sa akong maabot, akong ihatag ninyo kung unsa inyong panginahanglan. ay, salamat itaon, anak. May nang makasiguro sa mi nga di minimo pasagdan. Ikaw na ba yung usang abong anak? Wa man milaing maduulan. Ikaw lang, Jonah. Pobre lang ang among pamilya Papa Cholo. Construction worker si Papa ug mananahi si Mama. Pero nag-retire na sila sa dihang nakahuman kog eskwela. Wa gyud sila'y tinigom sa ilang kinitaan kay nahurot man sa ilang pagpaeskwela nako.
Gisaad ko sa akong kaugalingon nga ako na ang mubuhi sa akong mga ginikanan. Maong naningkamot ko nga makakita dayon og mayong trabaho. Sukad nga nakatrabaho nako, sa gunso na kaayo ang ilang pagpangayog kwarta diri nako. Di sab ko makabalibad nila kay nahibaw biya sila nga dako-dako ang akong sweldo. Hangtod nga wa na ko makapamalit para sa akong kaugalingon kay gisiguro ko man sila. Ni anak ko sa amo. Tuka na kay ko, oy. Matug lang ko ron dayon. Unya lang ko makaon, inigmata na ako. Ma! Ma, ablihi ko, ma! Oh, anak, may kay di akan na. Oh, ma, katulgon, jud kay ko, oy. Ay, Mari Josie! Ay, ato na lang kumariha. Oy, may bisita man di ay ka, ma? Ay, may buntag diha ni mo day, Jonah. Ay, sayo kay kung mianhin ni mama ni mo dinis inyo, day. Kay naami gidiscuss. Kapanginabuhian, day ba? Mao ba di ay nang? Oh, day. Ay, kuan manggod, day. Namugas pa lang. Unya na ta mabulahan inig pang harvest na. Ay, nahala, sige Mari Josie. Adto na una ko. Sige, bye, day, Jonah. Oh, bye, nang. Ma, kaysa di ito siya. Karon palagi ko kakita niya. Ay, bago lang sabto na akong nakaila day. Uy, nakikumari man siya na ako. Aw, ako na lang pong giuyunan. Mao ba? Ay, tuod di ay day Jonah. Sweldo man ni mo ron, no? Aw, nakawidro na kasi mong sweldo? Oh, ma. Hatagan ti karon sa igbabayad sa mga bills o sa paras pangumpra nimo. Ay, extra hiyon niyag 5K day, ha? Nakapanghuwa manggug kog 5K nga akong gihatag ni Maring. Ako nang iulis akong gihuwam ay. Para asa man ang 5K, ma? Ay, para investment ko, day. Naami giapilan si Maring. Mihatag ko niyag 5K. Pero ako lagi itong hinuwaman. Hatagin niya ko 5K, day, ha? Sa paghisgot pa lang ni Mama bahin sa investment, mibati na kog kabalaka. Labi na kay makadaghan ako makadungog bisan sa bata pa ko nga pirming mabiktima si Mama og mga pundok nga mag-involve og kwarta. Makadagang higayon sab sa bata pa ko nga mutago si Mama kung may mangita niya kay bahin gihapon sa kwarta. Bahin sa utang. Ug tuod man nahatagan gyud ako si Mama og 5K. Usa ka buwan ang nakalabay human ko muhatag niya og kwarta para sa iyang giingon nga investment. Si Papa na sab ang miduol nako aron mangayog kwarta. Kwarta pa? Pila man? Ay, kuan. Ay, bisag pila nga lang good na. Sultihan lang gud ko kung pila pa. Katingali dili mapaigo sa imong panginahanglan ang ako mahatag nimo. Pila man gyud? Ay, kuan. 5K lang nak. Oh, 5K sab? Sab. Ngano, naana di ay nakapangayo ni mog 5K. Si Mama. Para kuno sa investment. Ay, maobitaw na ngayo ko ni mo ining kantidara kay iya manggod kong gisugo sa pagpahuwam og 5K sa kuig agaw nga bag-ong naabot kay nagbalik-bayan sila din Ay, mauwa kog di na ko mabayaran. Kanang akong pangayuon ni mo nak, ako nang ibayad dito. Nangayo manggod si Mama nako. Gisugo pa di kag panghuwam. Ay, mailang untag dili illegal nang inyong gisudlan oy. Kana bang investment nga inyong giingon ba? Istoryahin ang imong inahan unya ha, bahin ana, Juna. Ikaw li istoryang Mama pa. Na, hibaw kabiya gyud nga under kay ko anak niya. Ego rin ko niyang awayon kung ako'y musulti. Ikalay sulti niya anak. Hi,
Ma. Oy, kanindot bayag pahiyom sa kong anak. Tamis kayo da. Mas tamis yung imong pahiyom, Ma. Ganahan kay kung magtan-aw ni mong magpahiyom, Ma, ay. Ah, Sa mo kagkagwapa. asus! Oh, unsa may naanak ba? Ay, walang good, Ma. Ay, gusto lang ko mangumusta ni mo. Aha, mura man tagwa mag-ipon og Pinoy anak, kay mangumusta ka nako. Di naman ko kahit na magkaabot ini sa ato, Ma. Kay busy man kaayo ka. Ay, busy gyud tuod ko, anak. Kay nagatiman man ko sa akong mga investments. Tuod ay, Ma. Kuan, maayo kay nakahisgot ka sa imong mga investments. Kumusta naman di tuod ang bahin, anak, Ma? Ay, okay ra ba? Maayo ra, oy. Istoryahe ko, anak, mabi. Gusto ko maminaw. Ay, udya na, oy, kay giduka na ko. Mag-istorya raon niya tabahin, anak. Ayaw na ron, kay gikapoy ko, oy. Karon lang kong istoryahe, Ma. Kay basig dili na sa niya ka mo uli. Unsa ba rin mauli, oy? Asa man dahil ko mauli nga ako bading bahay, ha? Ay lang kong kasuko, Ma. Gusto lang dyan kong mahibaw ba kung naunsa nang giingon nimong investment. Da, kung sakit sa imong buot nga nangayo ko ni mong 5K, ayaw ka bala ka, oy. Bayran ti ka ato. Mama, we, wa man ko mangayog bayad ato, Ma. Kuan lang ba? Nahibong lang ko. Kay imo man gipahuwam si Papa og 5K. Giun sa masad nimo. Misumbong dahil mo nga mahal? Tunto magkahaday siya. Di ba siya makapaabot? Ngamay naman kay resulta sa investments? Kung maayo pa untang tinuod, makita na unta nato ang maing resulta. Hoy! Nagduda ka! Ha! Huwag ka mawa sa imong gibuhat. Nga ako mismo imong inani mong gidudahan. Ma, sorry. Ha! Lamyan ang imong sorry. Nagparehas na mo sa imong amahan. Pulos mo mga buwiset! Nakonsensya ko Papa Cholo kay nasuko na hinuon si mama nako. Ug sukad adto, wa nay maayong tinagdan si mama nako. Bisan si Papa, wa na sab niya ayuhi sa iyang buot. Nagmaayo lang hinuon ko kung nganong misulti pa ko niya bahin adto. Ug sukad adto, wa na gid ko mohisgot pa bahin sa investment nga giapila ni mama. Kung mulakaw man siya, ug may mga higayon nga di siya mo pauli. Di nilang namo siya hilabtan ni Papa, aron di na may magubot sa bahay. Di rami mangutana niya kung asa siya ug kung nganong wa siya mo pauli. Usa ka higayon, kalit lang siyang miabot sa amo, nga gikutasan, nga murag may gikahadlukan. Dito siya sa luyo nga pultahan sa kusina mag-agi. Juda! Rufino! Juda! Diyos, naunsa ka nga ka, oy. Nausa ka, Ma? Ay, kung na'y magita na ako, inangwa ko ha! Nakasabot! Pero nga naman. Jose! Oh. Jose! Hoy! Naibaw mo yung nakasinyo! Gawas na, Jose! Pakita na mo! Kinsa ron? Jose! Ayaw pagtago! Ato ba nga ni animal? Mauna silang nagita na ako! Babalibarin ninyo! Inangwa ko dali! Pagawasas, Jose! Patubanga siya na mo! Nga naman, Noy. Unsa may sa ni Mama diha ninyo? Ha? Mangutaan na ka kung sa imong inahan? Scammers yang dako! Nabiktima may magtiayo niya! Dakong kwarta niya nakuha na mo! Unsa? Ug dili kay kamera magtiayo niya na biktima! Naangin pa niya ako may iksoon! Pulos may nakuhaan niyag dakong kantidad. Unsaon? Maayo man kayong musulti, makabuhi, magpatay. Pagawasa siya! Paato ba nga siya namo? Kay kundili! Amo siyang ipapriso! Dako day kayo ang nakuha ni Mama Josie nga kwarta sa mga tao. Nashock yun mi ni Papa sa pagkahibaw na mo gikan sa among mga silingan. Nga nadagyod kuno sila sa mga gipasalig ni mama nila. Nga motubo og dako ang ilang kwarta kung ilang i-invest
sa gipatuong investments ni mama. Maayo na lang gani kay napakalma ko ang among mga silingan nga puwerte nagyong sukua ngadto ni mama. Sa nakalakaw na ang among mga silingan, Tabagi ko ninyo! Tabagi ko! Ngamon na ang tubig mo, Josie. Aron mo kalma ka. Ginoo ko! Unsa may nahitabo, Jose? Ganon nakabuhat ka man ini. Kada ko ba na kantidad nga imo nakuha nila? Giyon sa man ito nimong kwartaha, ma. Imong gibutang atong giingon nimong investment? Dili tinuod ka na ay investment. Dili ka to tinuod. Gipatuo ko lang sila ni Anto aron makuha ko ilang kwarta. Unsa? Uy. Nganong nakahimo ka man ini, ma? No man. Tungod man kay nasilaw ko sa kwarta. Gusto ko moangkon og daghang kwarta maog ako sila giilan. Uugain naman ang kwarta. Daghan man ka to. Hain man na nimo gibuta. Wa na nahibilin sa kwarta no Pino. Nahurot na nako gasto sa akong mga higala. Akong gisugal, gigamit sa akong kapritso. Unsa? Pero nganong sa ingon man ining paagi, ma? Nganong nangilad man ka? Aron lang makaangkon og daghang kwarta? Imo pag yung gihurot og gasto sa imong kapritso ang kwarta nga dili imo? Kabaga na gud imong naong, ma. Wa ka mauwaw ana. Pagkauwaw ko man sa imong kaugalingon, naangin pa minimo. Juna. Yuna. Ayag inaana ang imong inahan. Wa kay batasan, ha? Pa, Kung nakasa ang imong inahan, wa kapag gihapoy ka tungod nga ingnon mo siya ni ana. Wa kay batasan pagkaanak, ha? Una-una, nga kung dili patungod sa imong inahan, wa ka unta karon dinhis kalibutan. O bitaw. Hustong imong amahan, Juna. Ayaw ko ginana. Wa kay kabawsa. nagpasalamat ko ninyo nga inyo kong gipagkatao din is kalibutan pa, ma. Pero ang kalamanta maginingon, anak, ma. Kung tinuod ka nagpasalamat na mong imong mga ginikanan, ikay sulbad ning problema karon sa imong inahan. Bayri ang tanang mga tao nga nakapasad-an sa imong inahan. Unsa? Hinay-hinay bayad ang tanang kantidad nga gipanag-iya sa mga tao nakapasad-an ni mama nimo. Bayri ang tanan, Juna. O di anang pagiha, magkabayad ka sa imong utang kababuton namo nga imong mga ginikanan. Tinuod na, Juna. Gamay na kay ning butanga nga akong pangayoon nimo. Ikumparar sa among mga pagsakripisyo aron ka mahimong tao. Ug diyan ang paagiha. Matugkad na mo tinud-anay ka nagpasalamat nga gipakatao ka namo ning kalibutan. wa na ko'y nahimo gawa sa paghilak na lang Papa Cholo. Wa ko mahibaw kung unsaon ako paghimo nga mabayaran ang dakong kantidad sa kwarta nga nakuha ni mama gikan sa mga tao. Gusto na ko silang supakon pero nagpakahilom na lang ko. Ug mao ilang gituuhan nga sa akong pagpakahilom, miuyon ko sa ilang gusto. Sakit kayo para nako ang ilang gisulti nga kinahanglanday kong magbayad sa ilang pagpakatao nako ning kalibutan ug sa ilang pagpadako nako. Nga wa man unta nako pangayuan nila nga gikinahanglan ko nilang pakatawhon dinhis kalibutan. Nining higayuna, padayon pa kong nagbayad sa kwartang nakuha ni mama sa mga tao. Wa gyud mo atubang si mama nila kay nahadlok siya nga tingalig unsay mabuhat sa mga tao ngadto niya. Sukad sa maong hitabo, di na maayo ang among relasyon isip pamilya. Wa na sab sila musuway og hangyo nako nga magkabanding mi. Kay nakasabot sila nga wa ko malipay sa ilang gibuhat. Ang ako lang untang gilauman nga bisan mangayo lang untag sorry sa ilang gibuhat nako. Daghang salamat sa pagbasa nimo ning akong suwat, Papa Cholo. Ako ang inyong kabarangay forever,
Jonah. Salamat ka barangay sa inyong pagpaminaw sa Barangay Love Stories. Hinaot nga nakahatag kini ninyo og pagtulunan og inspirasyon ang matag istorya nga atong i-share diha kaninyo. Hangtod sa sunod higayon ka barangay, og salamat.